kakigol, maing udto karatong tanan mga kakigol ug sa tanan po nato mga followers. Salamat kay ninyong tanan ha sa mga ni-like ug ni-subscribe ug ni-comments po sa tuang mga videos nga atong gipag-upload. Thank you kay ninyong tanan nya lain na po ning adlaw sa atuang pagpakiglimbasog ug pakigbisog alang sa atuang pamilya o sa ato ang kaugalingon. Pasiluon ta ang mga nakasala kanato, higugmaon ta ang atong kaaway. So, salamat kayo natong tanan, kaninyong tanan. Thank you so much, Lord. Salamat sa tanan, Lord. Salamat sa imong gihatag namo nga mga grasya. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan, Lord. Thank you so much kaninyong tanan mga kakigol. Salamat. Mama Mary ampo in town kami. So thank you mga kakigol. Dili gyud ko din ako putlo ng akong pagpasalamat gyud kaninyo. Di ko mapulan sa pagpasalamat kaninyo mga kakigol kay kamo ang naghimo namo sa DYHP nga number 1 permi. Mao gini ang ako ang pasalamatan. Sukad pa nga mga buhi pa sila Noytiban ug uban pa namo mga kaubanan si Gili del Mar ug sa tanan nga mo mga kaubanan nga mipanaw na sa laing kalibutan. Salamat gyud kay ninyong tanan. Sugod pa sa akong pag-apil sa drama 1980 hangtod karon kamo ang naghimog nagpabilin nga overall number 1 sa RMN DYHP mo. So salamat kayo Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo. Lord, salamat sa grasya nga imong gihatag kanamo. Thank you kayo mga kakigol. God bless mga kakigol. Thank you so much.